Yan guys, tuntuno tayo tiko ubog. Ini ubog ini guys. Yan natin nih ubog na ala bantay guys, yung padawat na kanya kami. Papa, nagdaan luto tatem. Luto natin ulam. Sino ubog Sakit tatem. oh, tuno natin. Ne mas mel lang ato yung aqua. Papa. Saugan iti pata, iti baboy. Hello. Kain siya ng putsinta. Hindi. One. Puto. Ah? Two. Ubog. Tuntunok. Hay? Pinunong ang ubog. Tatay galipan tiko sibuyas ko yung lagi yung kamatis. Yan guys, tati sayuti nga nagtubong na ala tayo. Mula tayo. Katubuan tayo nga tayo. Nagasok pa ito yun. Ito yung latan ni Ikid. Kumalat na ito. So yan guys, mabalin siguro atin. Dawon tayo. Ani magbigbigangan. Ito yung talo nga ato. Guys ha. Pinuno. Banglon? Dua ako, pudot. Turun sama si Daksan Jaya. Dua. Pudot. Pudot. Yan. May tata ko yan. So yan guys, atin bali dubyente lang ang alinisan yan.
Masig pagkong na guys. Yeah. Kakain na. Kain na. Papa nito. Sabungin na. Naman. Papa niyan. Bagoong. Mag-goong ka na. Bagoong pala. Balik ko na. Balik mo lang. Sa tayo okay warin. Guys, warin tayo. Kiss na na. Kiss ako na. Kiss! Kiss yung mama. Kakain na, magsandok na. Man. Nalabas mo na kaya ito yung mga Yan guys, naluton. Bubog, kumain tayo. Kain ka absat man tayo. Kasi sila may dirabing kalong darobo. Ano ka mo ka? Hello? Jangan to na eh. Salderain. Ayun. Tikman natin yung ubog. Ano mo yung sili doon? Doon sa may tabi ng sili. Sabaw ng bagoong. Kunin mo din yung suka dyan, oh. Yan, yung suka dyan. Wala. Ubog. Yan guys, sa gajini ko. Pupukisan tayo ko. Yung ajini pati sama kayo. Sa tinagtibulong na tiko akit nagadunga madalos. Tinag sila. Mm. Sa tinag sila kayo. Tapos kami na yan may kakabsat kin ko. Hawak ko lang. Kami na yan may kakabsat kin ko. Batog-batog ito Bigo kayo. malinisan. Bigo ka ako. Kalsadang kita dalosan dito. Oh, video ka rin na. Oh. Bigo ko sila. Oh, bigo mo ko nga sila. Eh guys, may sila. Guys, tano agsardang titinag itibulong ti kayo ko na. Santene. Sa alam pa. Binigat kami nga madaldalosan ti kakabsat. Tignan natin yung kwan, yung rabaw ng sayuti natin. Sige, sayuti. Kulungan. Kulungan ti manok. Hoy, di kwan. Ito siya sayuti. Ako din, bigo ko yun muna natin. Oh, video na. Dandan lang ah. Yan. Oh. Apa? Ano to? Tahan, tahan ni Baban.